Ginasubay na sa mga pulis kining viral sa social media nga video footage nga giingong kidnapping sa Buhangin area sa Davao City miaging gabi. Sa post ni AC Cardona, alas 11:30 sa gabi nitong Biyernes, Hulyo 4, 2025, nahitabo ang insidente. Idagan na isa. Sa mga inaran, may mga backup. Ang usa sumala pa sa nakadagan sa pagpangdagit pag-umangkon sa iyang higala. Bibira ang babae isa. Plus ang isa, duha sila. Duha lang ang nakuha na babae. Madungog og makita sa video nga duha ka mga babae ang gidagit og pugsanon nga gipasulod sa kotse sa mga lalaki. Matod sa Davao City Police, wala ma-report sa kapulisan ang mikatag nga istorya og video sa social media sa kidnapping sa Buhangin area. Padayon nga giimbestigahan sa Buhangin Police Station ang nahitabo aron makumpirma kung unsa ka tinuod ang aligasyon nga pagpangidnap nga nakahatag og kabalaka sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kidnapping ?